Kung natay nakita diri, natay nakuan nga managtiayon, live-in partner lang ni siya. So, siya yung pangalan dong? John Paul sir. John Paul. Na ikaw day? Rosan. Jusan? Rosan. Arusan? Taga-asa ka day? Taga-Ormoc ka. So, dito mo nakita dong. So, kani sila guys, luoy kay pod ni sila, wa na balay. Pila na mo katuig pag-ipon niya? Usa. Usa na katuig? Wala po may anak. Wala pa. Wala pa yung anak. Nya kani sila guys, wala na balay. Bisag asa ra ni sila matog. Bisag asa lang mo matog. Merkado sa isdaan. Sa isdaan. Uni ako mag-uwan. Di ko yung basangat. Kung saan namin hapin? Karton. Karton. Na may habulugon lang na mo. Oo ba? Kani siya nag-drive na nagputput no? E-bike. O e-bike. Imo ka na ng e-bike dili. Extra door po siya ni guys. So luoy na ni nila no kay wa man sila kuan. Nagminahalay ni sila niya karon lagi taga diri ka dong. Ikaw taga diri ka. Nasi balang buknoy. Anak ka silang Buknoy pero dili ka taga diri. Ormoc. Taga Ormoc po ka. Ang asawa ni Buknoy. Akong iyan. Okay bali ang asawang Buknoy imong iyan. Nya ka ni silingan mo niya ni kuan Rosan. Silingan mo na diri ra mo. So yung pagkaon sa amin yung pagkaon. Business carinderia. Wala may hikay-hikay. Niya kung di ka kapamutput unsa mo yung makaon? Kung di mo kapamutput, Una da sa asa lang. magpasuhol po maguna. So mga kaluoy pud ani nila managtayon guys no. Walay balay. Nya bisag asa ra kuno sila matug. Adto sa merkado. Basta asa lang silang gusto, magkuan na sila og banig. Og di gali karton ilang higdaan ya, magda sila silang habol naman sila habol kuno. So basin sa akong mga viewers no, nay maluoy. Ato ning himuan lang og di good kayo kuan. Pwede naman siguro din og natay kwarta no. Diri dapita, paigan lang sila parang naasray ka kuan. So magina yung panag-ipon kanang tinud-anay na gina kanang magminahalay na gina inyo, lifetime na gina nga di na mo magbuwag. Oh. Ha? Di mo kayo magbuwag. O sige magbuwag. Dili mo kayo magbuwag. Dili gyud mo magbuwag abi kog sige no. In love gyud ni usag-usa sila. Wating grabe gyud ning gugmahan ninyong duha di ay. Ang gugma ninyong duha nag-uros-uros gyud bisag asa mo kuyog. Tuwa. Sobra kalabing no. Pero dili na ni mga minor de edad guys kay tag 21 years old naman ni sila pareha man sila edad 21 years old no. Ang kuan lang ani nila tungod lagi sa kalisod no wa sila ka kuan og balay kay sound di man gyud kaya kay ang usa namutpot ra man eh. Nya kare pud siya pud trabaho no nagsalig ra pud kaniya. Oo, sige ra kuyog. Konduktor niya siyang putput guys aw e-bike. Dili siya kabate. Naapagid ay kuan siyang duanggan. Na diferensya siyang kuan. Kabuyagan. Dili ko nag-TikTok nga sa Cebu. No, base no sa ato mga viewers, ako mga viewers guys, base no kamo na moy katabang ani nila no. Base no mato ning kuan og comment lang niyo basing mo sponsor mo ani nila nga ato lang mahimuan og payag. No, kay karipon nga balay diri naa naman pud ani mo puyo ang kanilang Jerly, naigsuon pong Jerly no. Dili ni taon nila pud ipagguba ni Jerly. Jerly ning baya bisan og tan-aw na to guys nga wa mo na gini. Kuan gyud no pero at least nga alang kuno sila mahigdaan no. Ay igsuon ni Jerly na napod siya mga anak. So kari taon ang luoy guys. So usa na sila katuig nag-ipon pero wa gid taon sila balay bisag asa ra sila matog. Ug asa mo makuan adto mo katulog adto po si Isabel ug makadto mo Isabel adto pun mo tog tagalito mo na ko inaan nga badyaw katunggi ka kuyog nimo okay o batunggi kwanto nawagan og kuan mo ni siya guys no katong nakita nimo nga sa kabadyaw nga iya di kun tong ate tong nawad-an og bata ang bata karon okay naman imong mama imo tong mama di ay so taga Isabel yang mama no badyaw. So mo ni siya guys no, naataw ni sila kaluoy po dani nila taon nga managtiayon guys no, live-in partner nga wala gyud balay. So basin sa ako mga viewers daw na maluoy og na sobra-sobra ng inyong kuan basin ugnahan mo may sponsor no, i-comment lang niyo ni atong video guys no. Tapos
i-like and share lang guys, tapos follow ning ato ang account, no. So salamat ug mayong hapon. So unsa may inyong ikasulti sa ato mga viewers, ug na mo ibiyango nila, isulti ninyo kay basin og magna imualuoy sa inyo ha, mohatag ba og hinabang or unsa ba ilang ikahatag labi na sa atong mga viewers, kay nga atong mga viewers mga buotan na atong mga viewers. Arong ay kawaw sulti ug unsay imo ikasulti, basig tabangan mo nga himuan mo ingon no paghimo og mansyon diha dong kay para nila do, di ba? Ug himo ay silag balay nga payag-payag or unsa, di ba? Mas maayo na nga gikan sa inyong mga bagon sa inyong mga yongongo. Kuan og nasa day sa gamay lang nga kahatag nga tabang. Lipay na ni bisag nalami balay nga kapuyan sa gamay lang. Pero namo. Basta na lang din may katulugan. Pero namo. Sa imo pangadong? Jan Paul. Te ikaw inday unsa may kasulti? Bisig wa kadungog siya. Kadungog. Unsa ka na makasulti? Wow na sir. Wow. So mo na siya guys, no, og gusto mong mutabang na nila, kuan lang guys, i-comment lang ninyo niyo maong video, no, tapos i-share niya atong video basin daghan pay makakitaan ning atong video, no, ug maluoy nila, no. Sila ni guys bisag asa ra daw ni sila matuog sa ka man nagtiayon. Kuan, no, wala sila ibalay, bisag asa ra ni tawo na sila matulog guys. So mao ni guys, og mayong hapon atong tanan, no. So i-share lang ni guys, follow, share and like ni atong video. Thank you so much guys, og mayong hapon atong tanan. Bye-bye.